everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, Limbo. Kundi ka mo surrender nako, Salome! Dorina! Report sa mga polis! Boys ko! Salome, ayaw yung paapila ang mga pulis sa tong away. Kay kung makakita gani ko nga dunay pulis nga mo apil, pusilon ko diha dayon kini si Joseph. Ayaw yun garasi bisan kamay si Joseph. Kung dili ka gustong garasan usab ang naong nini ka. Okay ra, bahala ka kung unsaon na nimong bayhana. Pamati, Salome. Nahibaw ko nga importante kayo para nimo si Dr. Joseph Berdan. Busa pamati gyud og maayo sa kong isulti karon nimo. Dadoon ko sa laing dapit si Joseph. Adto kita mag-abot dito. Asan dapita? Sa inyong bahay sa lungsod. Diin may tindahan ka mo. Bye. Hello? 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 Wa ka na'y mahimo pa, Dorina. Dili ka makadaog bato kag Eman. Kung napildi ko siya sa una. Unsa? Gano'n misigan mo ng mata nimo, ha? Sa una. Napildi sa una. Sa una. Nabuang ka na, no? Hoy! Buhiin na lang ko! Kung unsa man inyong giawayan ni Eman, wa na ko'y labot, ana! May labot ka! Dali! Pa na ko! Aray! Ayaw kong bunlutang panuway! Sige, siksika ninyo ang tibukbay. Dadunta ang tanang tao nga makita tanin. Dili! Huwag ko magtuong nga salbahe sa sabdi ayong pagkadoktor. Akong asawa nga na amnesia, imong gihimong kabit. Dili siya si Salome! Dakong sayop nga imong gitipon-tipon ng akong asawa, Joseph. Dako, yun kaayo ni nimong sayop. Dalian niyo sa pagsiksik at tibukbay! Di lang nila makitaan si Nang Lingling ug si Baby Shana. Ling, nganong ni aman ta sa sud sa aparador. Inday, manago lang taday ha. Nakabati kas mga tao sa taas. Mga pato sila, day. Pan? Oh, shh. Ay, nagod pagsigig sa bakod. Minsan di si Matrinidad. Nanagi ko ba na nilang pultahan? Nananok, Ayaw kadlok, di ta nila makitan. May tao ni Kwartwa! Ay, tao! Pablilan to na ng pultahan! Kasabot nga way tao! Wait. Ay, salamat in taon. Wa na sila mga bliss, mga aparador. nanay, loko. Ayaw kahadlok, Inday. Di kita pasagdans Ginoo, Inday. Iyatang luwason ni ining maong katalagman. Lawasan ta ni Papakat. Oh, ay lang yun pagsaba, ha? Mingaw na sa kawas. Kinsa may kauban ni mo karon din. Wa po'y kauban. Kinahanglang musulti ka na ako. Kunhain ang imong mga kauban. Ipatay na ninyong usa na ko kakauban. Ug ang usa, mo'y nag-atimon sa patayng lawas ni Noy Luloy. Huy, ayaw mig pasanginli nga mo'y nagpatay sa imong kataban. Ang rason nga ni Amoron, mao ang rason sa pagsaka sa mga daotang tao nga mipatay ni Luloy. Si Dorina ang inyutoy, pero di mo mulampos. Kay babae lang tuod si Dorina apan, mas update siya kay nimo. Hilom! Usa ka. Papatay ka na karon dayon? Gusto ka? Ha! Ayaw kong insulto, ha? Boss, bagay, lain tao ni Baya, boss. Tabot ni sa biskuit. Pero, white tao dito ang mga kwarto. Sigurado ba mo, Timyong? Boss, abli ba lang mga kwarto dito, boss? Hapni kayo ang mga butag o hidalan. White tao. Oh.
Sorry ka na lang, doktor. Masulo nimo ang kasakit. Sige, guyuran ninyo siya sa van. Dali! Asa ba ko ni mo dad, aha? Kung dili mo surrender sa Eman, ikaw ang mag-antos. Nayabag ka? Nganong apilon man ko ni mo sa atraso ni Eman ni mo? O sa bagay imong tuyo niya, ha? Siya ang angaya mangutana, ana, ug dili ikaw. Busa paghilom. Dorina, papay ka. Dili ka mahadlok nga magkig-away ni Eman? Mupatay ba itong tao? Pila na katawo ang iyang gipatay. Kuan. Ayaw na labakwi apa ang imong gisulti. Pila na katawo ang napatay ni Eman. Kuan. Ambot lang. Wa ko makakita. Nakakita ka! Klaro kaayo sa imong mga mata nga nakakita ka kung unsa kadautan si Eman. Busa, sulti na lang kung pila na katawo ang iyang gipatay. Kibasin pa nagmaluoy ko nimo. Og buhian ta ka. Kuan. 5. Og wa gyud siya mapreso, human siyag patay sa 5. Utukan si Eman. Mo nang dili ko siya mapriso. O unyaon sa man. Buhian na ba ko nimo, ha? Buhian ta ka pero dili pa karon. Salunod ka. Huwag nila makinisin ang limning o siya na. Mayroon na kung makaunahan silang limning sa pag-report sa mga pulis. Naningning. Ngayon na nakamanta. Mingaw na kayong taas, tay. Wa na may nagsulti, anay. Unya. Basig na pang mga bad nga people. Dinhilang ka, ha? Kung doon na kanila gubustaas, tagoan ang luyos piano, ha? Lola. Ay, sige na lakaw na, tago na lang daan. Ako'y kinuo ko, tabang in taon. Unsa naman kayo naitabo ni Dr. Berdan? Daunsa man ang mga putang sa sala. Nagkaguliyang man na. Ala, kinuo ko. Dugo ka nang nasa saog. Tino sa dugo. Agoy, kinuo ko na. Hain man kain taon sa Dr. Berdan. Doc! Doktor! Ala, wag yun din sa Doc Joseph. Ay, manawag kong pulis. Asa magita pa ingon, ha? Mahimo wag buhilom ka? Unsa man ako paghilom nga sakit naman kay ning akong kamot kay mong gigapo sa luyo. Ay, kabala ka. Doon lang ta sa atong destinasyon. Unsa ba kay imong plano? Wa ako'y plano. Unsa ba kay plano? Mahimo pagbuhilom ka? Labad ang akong Kung labad ang imong ayaw nilang pangitag-away. Mapatay ka lang ni Eman. Buhiin na lang ko. Kay kung dili ko nimo buhian, gukton gid ka ni Eman aron luwason ko. Nahibawa ka mahimura ta kang patsyon karong-karong gyudayon og ilabay ti kanes makilid? Samot nga patyon na gid ka ni Eman kung imo kong patyon. Si Eman ang misulti nako nga mahimo ta kang patsyon. No. Dili na tinuod. Mao kinaya gisulti ka nako kaganina sa phone. Dili ka lig-on nga hostage bato kang Eman. Kay wa kay bili para niya. Busa, hilom na lang diha. Nganong misuot man ta nagkakahuyan, ha? Miabot na ta. Og mahimo na ta kang patsyon. Doon na lang ta. Huwag ka ba mahadlok ka mamatay, Joseph? Kung pagbuot sa Ginoo nga mamatay na ko karon, papatay ko nimo. Pero kung ako ang paboran sa Ginoo, nagpasabot ka na nga ikaw ang mamatay. Ayaw ka bala ka, Joseph. Kung mamatay man ko, siguroon sab na ko nga kauban ko si Salome, kung Dorina. Yan na ta. Nganong niamanin mo i-parking sa kasagbutan ng auto, ha? Tuwag kay gigamit ako ang akong utok. Gawas na! Aray!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!